Agaun! Megas ako na aflon! Grabe ko harap po na mong kinoy! Agaun! Di ho ganog para pampasakit ang kugo! Grabe, usam naglapad na tika, pre. Of course! Grabe, murag ka ng usa ka lechon gi. Wah! Usok daw, ala! Mga agaun! Ganamog sa usawan nga di mo klibangog one day? One day. Aray! Grabe din yung skin sa sili. Uy. Ligo eh. Grabe. Grabe. Kanan na ba? Lah. Magan, lain na po ng negosyo, agaon. O, Dodong. Lain na po ng negosyo mo, ha? Hala, mga agaon. Hala, mga agaon. Lain na po dyan negosyo. Mga agaon, lain na po dyan negosyo. Hala. Lain na po, eh. Lain na, blah. Pilaw na, Brad? Hindi mo. 4. Patro. Yay, nailaing ko ang mga agaw, no? Mahalon. Mahalon man eh. Na makapalitog ko na ni. Buwi. Ala, kaduha agaw. Kaduha pa intaw. Nakuha na mo pukot. Diyos, mana lang. Ano? Dako ba yun, Brad? Ay katulo mga gawon. Ako na ba, Brad? Napiti kalapos. Piti kalapos yun. May ilang taon. Kaupat mga gawon. Ha, agaun! Megas ako na aflon! Grabe ko harap po na mong kinoy! Agaun! Grabe na po kuha na mo, oy! Sinauman, ano mo? Ha? Sinauman? Sinakpan! Sila. Sinik pa na. Kahit tira pong bira ng kaon! Mane mga gaon basta tagas kay kagutong, mo gani makuha nimo. Bantog na, hapit ang boto yung naon. Ay. Ay. Yay. Na, mo mag-utong, usarak buok. Tanaw sa bato pa nga. Wow, big kuha. Kuha na. Big nun. Saan pagtuhog eh? Sakto bitaw na. Okay. Yay na ni Kir. Yay na nga. Na, Paksi. yun ang diri tuhugas pikas. Lumboy. Kumbo na mo siga. Sige. So di ka mo, magyapon lapos, magyapon na tira. So na, Kay naman di anage. Ngita mo gigaglusot eh, bisag asa ka, ngita gaglusot. Kana pa mo tuhugod. Mali. Lah. Vlog. Lame. Mga gan. Mga agaun! Pag Maglitson kami, maglitson! tangigi, lechon, tangigi. Litsong tangigi! Nagrabe, Lama tangigi. siyempre. Agaun, tangan! Ay bugos sa banat. Kay bukusan ron. Ay bukusan ko na rin. Agaun, lamas! Mag-asal kang tangigi! Oh, pwede ra po tangaran. Sa talikod, ito kayo kung magkatawa, kita na ano. Ha? Sa talikod ba? Kaya mo lang naon ni Kidi. Ha? Baho. Baho. Ay. Arangan pa man ng tangigi sa imo. At least makaon. La, Ang tangigi. tangigi. Ikaw mo di. Makahilom ka. Pamina ko awas na yung upload eh. Puro dotalan. Puro kita upload. Magkaon bitaw isog ba? Siguro na personal lang kanay mo ha. Kapag inasagi ka baboy, yung pahi. Of course! Masipyat ka din sa dapit sa oha. Basta maghilak na mo ka. Sabi, Butang magic sarap! Purot kina mo? Sa bidlian na pre. Ha? May pa na pre, bitli ka luod. Isang pagpartisan kag sukaan pre, di gapon gapon. Luod gapon. Bao. Baho. Hoy, maparat na. Puro na. Ano na pre? Imo may parehas mo din na makaon hapit. Oh, sarap. Ito mo isda suka oy. Kaya pa ni Bang Marjun.
Laki-laki ano. Agaon, atong butang pahumot, lemongrass. Putang ito pong botong rana. Grabe ito. La. Mas bro, kay gutom na bro. Bro, mana? Uyok na mga gaon. Tanghigi. Agaon, di hugan og para pampasakit ang kugo. Grabe, usam na lapad na tika, pre. Of course. Grabe, murag ka ng usa ka lechon gi. Wah! Usok no, la. Ah, mura nag 10 minutor eh. Singan? 10 minutor. 10 minutor yung kagaral. Tangigi, la grabe. Kana tangigi kanay nagpahid di pa nila buko-buko. Asas. Ah, sana? Kume. Serius? Kumi? Kume. Mura ginagdapa. Kanay nagtuyo ko sa pre. Page. Pagi. Kumi. Kana tangigi nang giluto. La grabe. Hala! Ah, sasawan. La, grabe. Sa sawi, pre. Tara. Tara na. La, grabe yung sawan ka oy. Grabe. Dahil pa na sa imo, pre. Nga gaon. Manda na pa pagkuba sa puwit. Grabe. Mga agaon. Ganamog sa usawan nga di mo klibangog one day. One day. Aray. Grabe na pre. Kana, pre. Nga gaon. Luto na. Luto na agaon pag init kayo agaon. La, grabe oy. Tangigi. Tungol. Agaon. Mga una ta agaon. Grabe oy. Sausawa no? Ini. Tengah kuan ba sampaw din sila. Lah, grabe ka bilang sili ni Kina po oy. Bro, hugod yo. Sagap po yan. Grabe naman tao na Kina eh. Grabe oy. Singot na ikaw kay. Pero ko na migo na tambok oy. Sausaw ko migo. Sausaw. Gak talaga ulo. Okay kayo. Sili ah. Grabe sili eh. Ano naman yun? Sing tangigi ay. Okay, ikang tangigi. Okay, koy. Lamig nga tayo asun sa matang lumod. Lumot ko na. Amigo. Kung tapad. Grabe din yung skin sa sili eh. Ligo eh. Alama, gibalay na ma. Ala. Grabe gibalay naman ano pre. Bagay tato sa. Tidak. Kasi. Lah. Pusing eh. Sobat, pilih ko sili bad. Sising ko ng ilang bisyo. Ay, Ano? naman dito. Grabe. Ay, mau sili ah. Ha? Mau sili. Grabe naman yung singot ko. Ha? Oh, ban sipon man. Kino? Ya, ko naman kino. Lah, lah. Pila lang ka or bukog. Sausaw. Grabe. Puro to sabaw sa hapon. Si. Bulak ulit. Abi, asa sa puso sili. Bihan nga. Grabe oh. Survive. Survivor. Kan abi be. Lah. Dah, kita agak kumakaon ka? Tabuang irong ilan ko na. Kami akan yang dugo-dugo mi guys. Sige. Tuloy na pagbibilhan. Tuloy na po daw.
Sausawan. Sino rin kasi kinut-kitan. Kinukid ka sayang. Kaya ang kinoy. Ito nga bataan. Ha? Kana pre, kana ba? Ha? Ipundok ang kana ba? Kana ba? Ang sauce mo na tong. Ha. Agon! Wapay lindik ha? Ala, pa dahil ulit. Marang nag-aral sa kamunggay ka, oy. Marang nag-aral sa kamunggay. Agon! Lindik na! Wow! Yeah. Undang na yung tao na eh. Ano pa yung kanon? Ha? Kapay kanon. Tuwasan lang ko na kay sayang man. Ah.